Gisuspenso ang tanang klase sa Talisay City Elementary School ug Talisay City National High School human mikaylap sa social media ang usa ka giingong hulga sa pagpamusil sa usa ka pampublikong tunghaan. Di na makita ang maong post sa Facebook human kini gidelete sa uploader. Apan sa usa ka post ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, makita ang screenshot sa pagpanghulga sa usa ka user nga si Zane Bacalso. Dugang pa, magbantay daw mo ugma mga TCNHS na ay mamusil. Daghan na ang text na ako, nagpaibaw na ako na mga threat gikan sa usa ka Zane, Bacalsong titingan. Dali hinuon kining girespondihan sa kapulisan, inubanan sa SWAT team aron magpahigayon og sweeping og funneling sa Talisay City National High School lakip ng kasigbit niini nga mga tunghaan sama sa elementary ug Talisay City Science High School. Base sa ilang pakisusi, negatibo o wala sila'y nakitang hazardous materials o pusil. Apan, gipadayon gihapon ang pagsuspenso sa mga klase. Nagsabot mi nga i-suspend lang sa jud ang klase karon to be safe para jud safe ang atong mga kabataan. Subay niini, gipaambit sa principal sa maong tunghaan ang nadesisyonan nga pagpahigayon og random bag inspection sa mga estudyante. Siguro mag-conduct siguro may random bag inspection na yun inside the classrooms kay ni okay naman ang parents. Dugang niya, magdugang ang Parent Teacher Association kon PTA ug laing duha ka mga job order isip watchmen sa maong tunghaan. Gihangop inuon sa usa ka inahan ang bag-ong polisiya sa tunghaan nga matud pa nakapahatag kini og kasiguraduan sa kaluwasan sa ilang anak. Uyon ako sir kay nga kuan sir para safety sad sa mga bata nya kanang makakuan sa nga ang mga ginikan komportable sad nga ngun ana pa maagi. Samtang gipaambit ni Talisay Chief of Police Police Lieutenant Colonel Homobono Romero Sayon nga aduna na sila lead sa maong kaso base sa ilang mga nahipos nga impormasyon. Facebook, and then we were able to locate at least 10 sa mga friends adto, and then surprisingly katong pulo nahimutan na dito sa kalugar, sa kasityo diya sa barangay San Isidro, and then Usa sa gitanaw nga anggulo karon sa kapulisan ang bullying. Nunot niini, gipanlantawan nila ang pagbutang og mga anti-bullying mechanism sa tanang eskwelahan sa dakbayan sa Talisay. Lakip na ang paggamit sa one button app alang sa mga prinsipal o magtutudlo sa tanang tunghaan sa syudad. and we are planning also na hatagan og kining app ang katong mga security guards kay na mga security guards gihatag ang City Hall diya sa mga public schools. Subay niining maong hulga, giisip ni Talisay City Schools Division Superintendent Dr. Arden Monisit ang kamahinungdanon sa pagpalig-on sa values education samtang gitun-an pang legalidad sa pagpahigayon og bag inspection. Pero ang pinaka-safe nga gihatag nga option namo sa Chief of Police kung doon naman gali random inspection, ang bata na lang siguro mo abli, voluntarily mo open sa iyang bag. Aduna sab siya'y pasalig sa mga ginikanan. Ang usa sa akong ipasalig nga paningwaon namo nga ang atong mga eskwelahan are all child-friendly schools. Samtang, dunay hugtanon nga pasidaan sa mga tawong naghunahuna og pagpakaylap og mga hulga sa social media ang mayor sa syudad. Dili mo undang makapikat ba or dili, di gini maundang kundi na siya dakpan. Dinhi sa Talisay City National High School ug sa duha ka kasikbit nga mga tunghaan nga nahimutang sa susamang compound, inyo mabantayan ang kahilom tungod kay walay mga estudyante. Kini nunot sa pagsuspenso sa mga klase karong adlaw tungod sa online threat. Sumala sa mga otoridad, hingpit nga mabalik ang mga klase ug mga adlaw kun luwas na sa pagpanghulga ang maong dapit. Kini sa RD Morales, alang sa My TV, Cebu.